promote that the divinity of Jesus died, but only his human nature. But it is also true to say that his divine nature experienced death. There is only in Jesus Christ. Wala siyang human person. The doer of the action is the divine person. Unsay nakapapersona sa usa ka pagkamao? Ang iya bang lawas mo nakapapersona sa usa ka pagkamao? Ang mangga dako man kanyang lawas. Punuan sa mangga. Persona na dili. Ang trabaho dako buda kayo. Persona na dili. Tungod kay ang nakapapersona sa usa ka pagkamao mao ang iyang intellect og free will. Munay wala sa ang lawas ba mo nakapapersona niya? Dili. Ang dili makita nga bahin niya, ang dili mamatay nga bahin niya, mao may intellect og free will. Ang kalag karon, biya na ang kalag dito sa lawas. Kaning lawas. Persona ba ni? Di na. Okay, naam niya sa kalag. Ang intellect and free will nasa kalag. Kani matubang siya sa paghukom. Ang Dios. Wala man ni lawas. Persona ba? Persona. Oh, karon si Kristo. Nahimong persona si Kristo tungod kay sa second divine person nga naa niya. Nga person siya. Sa diyang gilansang siya sa krus, ang namatay niya, ang lawas niya. Dili ang person. Kaya ang person mugawas man. Mugawas ang person. Na adunay intellect and free will. Migawas. Patay ang lawas. Ang iyarang pagkatao mo namatay. Ang pagka-Diyos, buhi.